So, hi, hello, may buntag, may udto, may hapon, inyong tanandra, mga bayot, may paglantaw sa akong video. Ang among malita, mga bayot, murag ready na among malita, pero ang amo ang kwarta, wala pa. Bitaw-bitaw mga bayot, ay nag-charge ko diri dapita sa sala nila mga bayot. Dayon, gitawagan ko sa kuang kapika sa ilong nga magluto na pod kuno kog karan-o namo mga bayot. Yes, mga bayot, giganahan sila sa ako ang bread nga gigama gahapon ba mga bayot. Karon maggama na po kog bread mga bayot. Kanang ginatawag nila og pan-pan sa atuwa ba pandisal, pandikuko, kanang pan-pan gud mga bayot sa amo ang mga bayot. Ang amo madali-dali kaniadto mga bayot, mga sarag-on ra gid no og kape. Pero di man gyud ingon sa nga luoy kami kaniadto mga bayot kay kana akong papa bisag inana na mag-uumara may kaniadto mga bayot, maningkamot gyud ako ang inamahan kaniadto mga bayot aron makakaon may ba. Dayon ang ako ang mga kapikas sa ilong mga bayot o ang ako ang mga kagupa ba dire. Miningaw na sila nga maghikay na kuno ko. So maghikay na ko karong mga panahon na mga bayot dayon ubani na pug kunin ninyo mga bayot sa closet si Buritsi karong adlaw. Dayon na rumahmanta. Tala, let's go. O di ara akong ipasidin ninyo ang amuang usa ka sako nga harina mga bayot, kaning harina ang mga bayot murag color og bunbun ba. Bunbun bitaw mga bayot nga ganahan puy-an sa mga baboy-baboy. Inana og color mga bayot, naon tawa mga bayot. 2 hours na ako ni siyang gibutang diri mga bayot aron patubuon. Wa gyud hintubo mga bayot, murag hintubo pa ni ako ang abil kumpara aning ako ang gi sit aside diri nga do. Milabay ang 2 ka oras mga bayot, maor man gihapog porma mga bayot. Munang ako na po na siyang masahon diri mga bayot kay basig kulang ni siya og massage ba. Joke ra bitaw ay bitaw mga bayot. Imasa na to ni siya mga bayot kay aron kuno lami-lami. Kay sigon pa sa ako ang amahan mga bayot kay nagpasidi-sidi man pud ko nagpanghinambog man pud ko mga bayot nga mangbuhatay nagpan ang iyang anak dire. Dayon min suggest siya mga bayot aron lami ng pan nga imo ang gigama masaha og maayo. Dayon masinundanon bi aning iyang anak mga bayot mo nang gimasa na kog utro mga bayot den gibuyukan na ko na dinha og harina aron di na maingon og bubble gum dra mo pilit anang ato ang alho. Bitaw mga bayot kani nga ako ang gipaligid-ligid diri mga bayot. Karon pa man ko nakahikapan ni diri sa kalibutan nga ako ang napuy-an mga bayot. Kaya nga mo kaniadto mga bayot alho ra gyud tawag lusong ug baglubok. Bitaw mga bayot ang usa ana mga bayot ang gipalaman ako ana cheese den kaning usa mga bayot wa na ako gipalamanan mga bayot. Ako na ni ibutang dinhi sa fan mga bayot kay ako na siyang gihapinan og ginit. Kay aron dili mo dukot ba mga bayot in case ug mo dukot dinha ra siya sa papel mo dukot dili gyud sa fan ba kay mabulo biya taon niya na og kuskus. Wala ra ba diri oy abo nga inisnes. Susugdan na nato ni dinhi og sit ni nga tuang landahan mga bayot na nga pangangkon biag ato ang landahan nga ora ba gyud ko no ka donate o nakatapal lang ni 25 centavos bita-bita mga bayot to isitra nato na dirag oras og 50 minutes mga bayot ipasok na nato ni dinhi ning ato ang landahon nun. Human mga bayot pasagdaaran nato na siya dira og maluto takloban nato na aron di mohungaw. Kagahapon mga bayot nagama ko og kalan-on ni Karina bang katong spaghetti din gisagulan nako og mga karne og kanang carrots ug atsal. Ganina mga bayot maningon nga ako ang ugangan og giunsa kuno nako paggama tong kalanona. Kay naman may karne diri mga bayot nga sobra gahapon sa ako ang gilatan ba. Mao ni ako ang gamon o ganang bam-e baka na basta kay bihon o spaghetti ako ang gamit mga bayot. Ako ra na siyang pikas-pikason diring magagmay mga bayot. Then pangwao ra na ako ng kubal-kubal anang karne mga bayot kay di man ni maapil og kaon kay naingon man ni siya og lastikong kanon. So ato ra na siyang pangsapsapan din ha mga bayot kay kanarang unod mo ato ang isagol sa ato ang gigama o gamunon nga recipe karon mga bayot. Basta ginutaray na mga bayot maay kay ko ana mga bayot kay bisag dili ko mang mataray kaniadto mga bayot kaning mga trabahuwa mga bayot kaagi ko ni kaniadto. Human og gagmay gutad mga bayot ako na ni diring ibutang sa plato mga bayot kay ato sa ning isit aside diri sa kadaplinan kay ato po ning slice ning ato ang mga carrots dinhi ako ning siyang gihugasan daan mga bayot na nako ang gipanitan kay bahalag hugaw tag kinaiya basta limpyo nang ato ang trabaho charot lang mga bayot nalipay ang mga kwadra marites pasok bita-bita mga bayot oy joke ra na ako ang mga istorya mga bayot lingaw-lingaw sa kinabuhing linghod ba kay padulong na bian tani mo lapas sa kalendar kay bulahan og mulapas na tas kalendar mga bayot kanang malipayon putag magamay ba charot. Human og tad na ko diri mga bayot isit aside sa naton na dress kadaplinan kay ato po ni siyang hugasan o ato po ni siyang slice ning ato ang mahiwagang atsal diri mga bayot. Ang ako ang atsal karon mga bayot usa ra ginis ka klase kaning atsal nga di ni siya halang pero klaro man gyud guys color green gyud guys di man na siya yellow di man na siya pula bitaw no kay mura available din sa ilang
ginatawag og kalajinika. Sa atuwa mga bayot, ref na siya or refrigerator sa iraang lingwahe, kalajinika na. Umanong tadtad aning duha mga bayot, ako sa ning gibutang na diri sa platito mga bayot. Na ato sana siyang ipadaplin dira mga bayot. Kay magama na puta din hiog tadtaronon. Gahapon di ko request ako ang ugangan mga bayot nga mupalit og cabbage ba. Kay lami kay ning cabbage mga bayot, himuon og salad bitaw. Kumuta na nimo na siya asin mga bayot, dayon butangan din nimo nag olive oil, din nimong timplahan mga bayot. Aw lami na kay na siya mga bayot, din isagol ni mug karo. Ako ra din siyang gil abis diri mga bayot, mura ra gud po kaga-abis dira og balani mga bayot, mura gatadtad ba og tinangkong, inanaon ra na siya mga bayot, pero dili kinato na siya pinopinuhon mga bayot, kay naingon na siya og lawog inig sagol na tuon niya dito sa tuang mahiwagang putahi. Human og tadtad mga bayot, ako sa din siyang hugasan diri mga bayot, kay wa man ako hugasi guni siya daan before nako gi-slice mga bayot. Human og hugas mga bayot, ato ni siyang isit aside diri para mo tulo na siya. Oo, di ba? Onion ra inyong nakita diri mga bayot, kay way ahos lagi din he. So mora niya kuwang ihimong lamas mga bayot gawa sa asin ug kanang paminta ug turmeric powder. Pero sa kuwang ginisa makaron mga bayot, mora gyud niya kuwang ilunod. Gidagkutan na din ako ni diri ning gas nila diri mga bayot, and ato na ning itak ang ning ato ang mahiwagang kalha mga bayot. Kaning kalha bulopat sa da kay sinaw pa. Bitaw ay kaning kalha ko no mga bayot, hagbay raman kuno ni nilang gipalit, pero wa man gihapon na usab ng iya ang kolor ba. Lantaw na ko mga bayot, basta mahugasan ni siya og tarong, bitaw sinaw pa kayo. Pagkainit sa idibol mga bayot, gilunod na din ako ni dinhining onion mga bayot. Ato ra na siyang ukay-ukayon mga bayot, aron dili na siya mapagod bitaw mga bayot. Galukso-lukso ng usa ka onion, murag na initan ba. Pag-alis bo sa baho sa onion mga bayot, ako na ning gilunod dinhining karne mga bayot, kay unahon ko na siya og gisa, dayon ako ni siyang ukay-ukayon, kay og dili man gud ukay-ukayon mga bayot. O lantawan ninyo, namilit na yang karne dinha sa kalha. Pero dili ta ngay mabalaka mga bayot, kay dili man na siya maunsa o di mapagod mga bayot ba, kay magtubig maning karne bisag wa na ako butang ig tubig karon. Ako ra dining bubuan diri unag tuyo mga bayot, dayon akong isunod ning asin kay aron maasgad-asgad pulis siya mahigamay. Dayon akong sundan aning tubig mga bayot, kay aron mobukal na siya or malata-lata ning karne o usa na to ipanglunod tong ato ang mga gipang gutad-gutad. Ako po dining hagbungan dinhi og pamintang durog mga bayot, dayon kaning ato ang mahiwagang turmeric powder aron malasado gyud kayo ba. Then ukay-ukayon sa nato na makaryot dira mga bayot, then atong takloban kay aron maluto na siya. Pagbukal na mga bayot, ako na dining giluno dinhi ning ato ang carrots mga bayot ug kaning ato ang atsal. Then ukay-ukayon na nato na dirag makaryot kay aron mix dinha sa karne ba. Pagkahuman mga bayot, ako po dinhi siyang tungaon ning pasta mga bayot, dayon ato ning iluno dinhi kaning pasta nga kuwang gigamit katong gamitonon nato dinha sa tuwa ug natay okasyon ba pang birthdays, mga parties ug kanang mga New Year, Pasko, mo niya kuwang gigamit nga pasta mga bayot sa spaghetti. So ako na siyang gitunga mga bayot, kay aron dili na siya naingon unya og tukog ug kaon ba nga taas kayo. Ato ra nang ukay-ukayon dira mga bayot aron matuslob gyud na siya dinha sa kanang tubig. Aron maluto gining pasta mga bayot, ako din siyang gidungagan og tubig mga bayot. Then ato sana siyang sarad-an dinha, ato ra nang balikan niya og maluto na. Pagkuklab na ko mga bayot, mo na di siya iporma, naluto na gini siya tanan mga bayot. Ako na di ang gilunod ang cabbage mga bayot, walang tamo pakita. Galuto po dahil ko din og potato mga bayot. Dayon mo na ni mga bayot na malamala na gyud, naluto na gini siya mga bayot, ready to serve na ni sa ako ang mga kagupa. Ibutang na nato ni dito sa lamisa niya. Ako din ning ipanghinambog ning pinalit sa kuwang kapika sa ilong ning kamatis mga bayot ba. Kay hastang dakuha mga bayot, di gid ingon og hastang dakuha mga bayot, kay di naman gyud pud siguro kadaw hasta pang dakuha. Pero na shock og na ignorante lang ko ba, kay karon pa magugug nakakita og kamatis ngay na kadak. Bitaw mga bayot, ang tawag ana nila dire pamidos, atuwa kamatis ne. Dire na ko tapuson ko sa siburit si karong adlaw mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantaw, palihog kog subscribe sa ako ang YouTube channel. See you tomorrow. Bye bye.